Dunay low pressure area sa Mindanao nga magpaulan sa dakong bahin sa isla. Hugot karon nga gibantayan sa CDRRMO sa Davao City ang kasapaan sa syudad. Saron ta ang dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara la uman gihapon ang marag-umong kalangitan inubanan sa mga pag-ulan sa hapon ug gabii sa dakong bahin sa Mindanao nga dala sa low pressure area. Hinuon sumala sa pag-asa, layo ang posibilidad nga mahimo kining usa ka bagyo. Makita sa video nga kuha sa netizen ang kakusog sa sug sa tubig baha. Hinungdan nga dili na makita ang dalan sa Purok Concepcion, Barangay Sadsalan, Lambayong, Sultan Kudarat Province tungod sa sagunsong ulan. Sumala sa pag-asa, apektado ang dakong bahin sa Mindanao sa low pressure area. Sa heavy rainfall warning number 3 nga gipagula sa ahensya, anaa sa yellow warning level, din posible nga dunay mahitabong pagbaha sa low-lying areas sa mga lugar sa Surigao del Norte, Dinagat Islands, Surigao del Sur, partikular ang Carrascal, Cantilan, Madrid, Carmen, Lanuza, Cortez ug Tandag City. Lakipsab ang Agusan del Norte, partikular ang Kitcharao, Habonga ug Santiago, ingon man ang Sibagat sa Agusan del Sur. Makasinati sa hinay hangtod sa katamtamang pag-ulan ang parte sa Bukidnon, Camiguin, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, parte sa Agusan del Norte ug del Sur, North Cotabato, Davao del Norte ug Davao City. Sa karon murag today lang ni nato masinati especially diri sa Davao region no, so ugma murag ma-expect na ta nga moarang nato ang weather. Pero ma'am, kaning LPA sagad nga mag-ano ni siya into bagyo, pero kaning LPA nato karon na by chance nga mahimong bagyo ni siya. Kaning LPA nga atong ginabantayan karon less chance ang atong nakita no nga mahimo siyang bagyo. Sa Davao City, sa monitoring sa Davao River Basin Flood Forecasting and Warning Center, anaa pa sa normal karon ang kasapaan sa syudad. Hinoon nagpahimangno ang otoridad nga padayong magbinantayon sa lakat sa panahon. Since nga naa na ta sa kini nga rainy season, so hinahinayan po nato og limpyo ang mga drainage system. Tanaw nato kung naay mga boulders nga nasa gilid sa mga kanal, dapat ato na siyang tanggalon kay ug makusog ang tubig, mahulog na siya, and then mo na makakos nga blockage sa ato ang mga emburnal or kanal. Sara wala pay gale warning gipagula ang pag-asa buot pasabot nga luwas pa nga maglayag ang mga gagmayng sakayang pandagat. Hinoon ginapahimangnuan ang mga mananagat nga mag-igmat gayod sa lakat sa panahon labi na sa kadagko sa balod sa kadagatan. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.